So sa farmers, ang kining mga balde nga na diri mo ni atong punduhanan sa tubig. Nya ang kana mo na atong gamit pang limpyo diri sa atong babuyan. So kung makapangutana mo kung unsa gyud akong source diri sa tubig is deep well. Nag-decide ko nga magpabagdak og bomba para nga natay always available nga tubig bisan man og muulan or moinit. Kay diri man gud sa amoa sa una bisag hantod karon basta mo street ang init way awas ang water district kunya kung namang galing awas init ang tubig nga moabot diri sa farm. So mo na nag-decide ko nga magpabagdak kay para always available ang atong tubig nga mahatag sa atong mga baboy.